buntag yung tanan diha mga katambay, another day, another life, another blessing na sa no. Karon ana ta February 3 adlong Huwebes. So kaane no. Sa dugay na mong pundok-pundok dira sa among tambayanan. Nakanahon na mi nga magbuhat og content no sa mga barkada. So karon naam karon sila walang uros lang mga racket. So may tag madayon ni among na ang content no. So sa kani nga content mga ga uban-uban ta ninyo kay siyempre ug mo tanaw mag-uban kita na ni. So ay mo gawa diha. Uban-uban ta ninyo sa mga mabuhat ron nga content mga ga. Netig sugo. Atay ko. Bago nga. Guya gini mo guys. Uy. Na. Lah, paniud to. Nah, kira pasumbag ka. Pasumbag ba ka? Ay sige reklamo kay di ka na masumbagan ay di ka reklamo. Nah, saman. Tingna. Tibitay, tigbidyo, bitay. Oh, matik. Okay. Sayo pamanda sa gabi alas 7 naman kapin pero grabe mingawan na gid. Mingaw na kayong daan. Mingaw na gid. Mingaw na ko niya. Yawa. Grabe mingawan na bitaw. Tayo ngayong gabi. Tayo pamanunta ang gabi pero mingaw na. Mag-upload eh. Yun na internet. Nag kamu na magkaon ma? Fried chicken? Yawa gud. Deh. Ha? May utan. Tingin ikan gini deh. Ah. Nahilo. Oh, udah no. Titingnan na nahilot. Nahilo na. Ah. Marone. So wala man dayon namong content ganiha mga gano. Kay gauwan unya kuan sad na siya mga ginagmay nga kakulay ano. So wala gyud siya madayon. So basin sa dili na to siya madayon nga content mga ga. So nalay gusto i-share sa inyo no before tani humanon kay gabi naman kayo. So kuan siguro kitang tanan nakasuway na ani nakaagi na ani no. Kung asa mga karon di mo siya ingon ka ng kuan nga problema common mo siya nga magian na to no. Kung nga trabaho mga diha or gabuhat kag mga video or unsa pa na imong gikabisihan diha no sa kinabuhi siguro nakaagi na kanani nga kuan anang kung unsa ang butang nga kanang imuhang giplanuhan pag-ayo no kanang kuan kayo kana ganing naplanuhan gid ninyo pag-ayo nga buhaton ninyo mao po na siya ang butang nga usahay dili man siya ingon permanente no pero most of the times nga kuan dili siya madayon. Oh, sakto lagi. Na siya kuan. Unsa to mga butang nga kanang giplanuhan niyo pag-ayo. Mao pa na siya mga butang nga dili madayon no. Dili man siya ingon permanente pero most of the time yun for example kanang kuan sa barkada kanang maligog dagat no kanang detail kay yung pagplano. Sa akin siya muluto sa humba, sa pansit, siya mo da sa soft drinks. Pero unsa pa na siya. Usahay munay mga lakaw nga di matuman no mga ligog sa dagat nga di matuman no ug nagtrabaho sad ka for example kanang kuan mo leave ka ng adlaw na kay specific date nga mo leave ka ana kay nakilakaw ana mo pa na yung tendency nga kuan mo po na adlaw nga dahang ng leave di ka ka-leave og dayon. Oh unsa pa na siya dihay kuan for example sa na example karon kay Valentine's Day man gyud kanang inyong mga plano sa imong ex sa una no nga pila ka buk inyong kuan anak unsay impormasyon balay. Sigurado ko daghan nakakuan na nga wala man dayon nasa lain ang inyong mga plano lahi na nituman. So ano siya no kana biyang inana nga butang nga ma-experience ato usahay na kuan na siya makahatag na sa tuwa og disappointment or madismaya ta no anong wala na tuman ang butang ano kanang panuha kuan
wala siya natuman, makadismaya na siya, usahay makadismaya, makawagan na, or usahay makaingon ka nga kuan magpadayon pa ba ka, or dili na nimo padayon, or dili na nimo buhaton jud. So before ka maabot sa ina nga conclusion, no, masud sa imong unahon na nga kuan dili na ka mo padayon sa imong gibuhat, no. Siguro nakabati na mga ning advice, no, pero maybe applicable siya sa kuan, no, sa tuwang sitwasyon karon, no. Kay kaning advice nga kuan, always remember nga nganong gisugdan na nimong butangan, no, o nganong unsay mong mga goals sa pagsud ana nga butang, no, sa kana nga choosing field or endeavor, no, choosing field of endeavor ba, unsay imong goal sa pagsugod sa pagbuhat sa kana nga butang, no. Kuan ato siya always nato nga atong naon sa atong mga butang nga gisakripisyo, no, sa pag sakto ba mga butang atong gisakripisyo sa pagsugod nato og pagbuhat ana nga kuan field sa imong kinabuhi, no. So always remember your goals nga anong buhat na nimo nga kuan, no. Mao siya. Unsa na akong ipang storya diri. Sakto ba kanay siya or kuan na siya, bungar na siya atong mga kakuan, no, kakapoy. Ikaduhan ako nga na-realize rong adlaw mga gano, mga katambay. Ang kuan kapoy ang magkuan, no, ang magbuhat og mga content o magbuhat og mga vlogs. Kapoy yun siya. Realize yun ako nga kuan, especially kung kuan ang imong gibuhat nga video pila na nimo siya ka kuan inig-post nimo kay wala kay mo view. Sus kapuya gid. Kay naon nimo, no, sa kanang kuan, imagine ninyo mga sa pagkuan lang daan, sa pagunahon og content, sa pag-edit, tas pag-upload pa, no, paglakaw pa dito sa atong uploadanan sa piso wifi, kana lang siya daan. Singon nga medyo wala siya, kapoy siya, pero nya sa atong mga nabuhat nga video, no, almost 100 na gid, 100 videos plus na, no. Muna lang tayo tag 5 to 30 viewers, no, pero sayang makaingon ka nga kapuya. Kapuy jud siya. Di mo siya pwede ingon ka nga okay ra na, kapoy jud, pero sa gingon pa ni sir nga kung sige gid mo kunhon na kapoy jud na siya. So kuan na usahay makanhon na ka nga kuan kanang kapoy siya, usahay makayon ka nga monong lang ka ko, no. Pero sa akong pag-upload dito ganiha, nakita ko video sa kuan mo to, TikTok mo to. So na ko TikTok account ko, i-follow to ninyo Ganoy TV. So kakita ko dito video nga kuan, na siya kuan ko, no, English mo to. So akong nasabtan na siya nga kuan ko, no. If you largo mo to pergi katra sa tong video ba, akong kuan ko no ka, kung moto ko no ka gym so sa kadlaw tanaw kasi mo kagalingon sa amin, mo jud ko na ikalahian, wa kay makita ang diferensya. Sunod lang balik ka dito sa gym, balik kag tan-aw sa mo kagalingon sa amin, wa kay kuno gyapon diferensya, no. So, same as sa kuan to abot to siya kay February man taron, abot siya ingon sa kuan love, same as sa love kuno nga kung tigano mo siya gross in birthday niya or anniversary ninyo, dili ko mo ingon nga love nimo siya, mao ba to, basta kay ang iyang purpose ato ingon siya kung ganahan ko no kag kausaban kuan makita na kay ganahan kausaban makita, no, sample sa pag-gym sa kuan ana ito siya dai nga mingon kasi dahil sakto ito tigaan mo siya kuan rose karong adlaw og chocolate ikaw wala na. So mingon din ka nga di ko niya love kay wala niya natagad ako ang kuan paghatag siya og rose, no, ana ito siya dai. So same as sa pag-gym, no, ngingon niya adto nga ganahan ko no kanay makita nga kausaban sa imong gibuhat. So dapat kada adlaw nimo siya buhat, no. Pero sa to pag daily vlog kuan siya nay nakita nga kausaban na gamay, no, di siya yung dako pa kayo kay nagsugod ta nga wala ba subscriber, no, pero karon na hapit ta mga 600 subscriber, no, pero dili siya yung daghan og views.
di kayo matagal na itong mga video no, pero consistency ra ko no, kada adlaw ra ko no mo kanon. So bisa pag dili mo kada adlaw pero basta consistent kasi mong gibuhat, abot jud ko na makita ra gud nimo kuno ang kuan outcome nga gusto nimo makita no sa imong gibuhat no. So mahintag maabot na siya adlaw mga ga nga makita na tong outcome na itong pag ano sa itong pagbuhat og mga video no, mga vlog dili sa YouTube. So maor to siya gusto na ako i-share sa inyo ha kung sa akong na-realize ron ba kung sa akong mga naso kong hunahuna rong adlaw no. So maor siya matug tag sa iyo kay alas 10 na hapit. So mag-edit pa ko sa atong mga video no, kanina video. So naot ko nga kita pa nyo balik. So sa mga sigtan-aw sa tuwa diha sa itong mga avid viewers, dahil na mo sa pag tanaw diha no, sa pagsuportahan to nga abot ang panahon nga natay outcome na natong gibuhat. So that's all for today. Naot ko makita tanyo balik, ayo nyo mo kalimot sa pag-comment, like, and share, and subscribe na kayong itinggit tayo. That's all for today, Ganay TV, and out. Bye-bye!